Good evening sa inyo, Pastor. Doon ako'y nakaistorya nga Hudiyo, suko kaayo siya mahitungod kang Ginoong Hesus kay anak rato siya sa panday, dili daw mao ang Mesiyas. Hangtod karon naghulat pa sila sa Mesiyas. Tama ni igsoon, mao gini pagtulunan sa mga Hudiyo. When in fact, ang Hudiyo dili mo tuog New Testament. Ang ilang gituhuan igsoon kanang Tanak, no? Ang Tanak usa na siya ka gitawag natog T and K. Gitawag natog ang T nagstand na siyang Torah. Ang Torah mao ng 5 books of Moses. Ang gitawag natog N nagstand na siya og Nivim. Gitawag na mga propeta. Okay, ang K nagstand of Ketubim, mga writings sama sa writings ni David, ni Solomon ug uban pa. So imo makita mo na ilang gituhuan wa sila nagatuo og New Testament. Now alang nato nga nagatuo og New Testament nako ibasahon dinhi sa Mateo kapitulo 16. Adunay conversation dinhi nahitabo no kang Jesus Christ. Matud pa dinhi sa 16 og atong basahon sugod ta dinhi sa bersikulo 13 no. 16:13 nagingon diri. Ug sa pag-abot ni Hesus sa kayutaan sa Cesarea ni Filipo, ang iyang mga tinun-an gipangutanan niya nga nag-ingon sumala sa sulti sa mga tao kinsa man kuno ang anak sa tao. 14 naingon. Og sila mingon kaniya ang uban nagaingon nga si Juan Bautista. Ang uban nagaingon si Elias. Ang uban nagaingon si Jeremias. 15. Og siya miingon kanila, apan kamo unsa may inyong sulti kinsa man ako? Si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Ang word nga Kristo gikan kana sa word sa Hebrew word nga Hamashiach, meaning to say ang Mesiya. Okay? Mesiya. Ang gitawag na to Greek word is Christos. Ang Christos igsoon meaning Mesiya. Hamashiach, the Messiah. So imo makita igsoon na ingon si Jesus Christ ngadto kang Pedro sa imong pagkahibalo kinsa man ako. Ningon si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiya, ang anak sa Dios nga buhi. So tin-aw nga sa balaang kasulatan siya ang Mesiya, pero ang Hudiyo tama na imong gingon nga nay mga Hudiyo nga dili mo to. Pero daghan sad mga Hudiyo nagatuo karon kay igsoon mga converted nga mga Jew, no? So daghan salamat ni imong pangutana wa matay mahimo nining mga Judaism igsoon nga wala nagatuo og New Testament gawas kung mukam-in ang balang espiritu ug magapukaw kanila, hopefully nga magamit usab ta ni anak nga buluhaton.